So, hi guys. Good morning. Today is Sunday. So, wala ko ni ulit sa balay guys. So, I have visitor here. Paghikin. Wala man yung mother dear diri kay nauli. Sa bukid. Naghatod atong mga kuan nila ni mama. So, ako na lang ko nauli. And then, diri siya gibilin. Sunscreen. So, mag-sunscreen ko guys. I'm using Skin Perfection. So, naday ko ikuan guys. Ano man itong light? Ano nangyari ba tumitim? Naday ko ikuan guys. I-haul na po. Wala ta mo makuan guys. Kuyo kay ginagmay raman akong gipamalit guys. And then, di-anam-anam ran ako siya. O pamalit. So, by the way guys, this is my necklace. So, naabot ni siya karon guys. So, heart yung kuan. Then, actually, na siya kuan diri guys. So, love ang nakabutang. Pero, gibalin ako siya para ma-plain lang siya guys. Kay, dili ko ganahan o naiingantay. Basta. So, anyway. So, muna akong ipamalit guys. Para rin siya sa balay. Mga butakanan na siya. O, pati, suka, o, oil. So, tulo ka po guys. Yung ani. White akong ipili kay. Limpyo siya tanawon. So, tulo ka po para sa oil. Para sa suka. O, para sa patis. Gayon. Another one is mamalit ko sa ako ang mga may napkin. So, ganahan ko nga Charmy guys. Kay kuan siya. Cotton good siya. Muna ako ang favorite nga napkin. Charmy nga blue. Katong cotton ni. And then, my soap. Nagbalik ko ani gamit guys. Kay nagka-pimple ko sa mga sabon nga akong ipagamit. And then, my bar. So, nag-use ko barita kay dili siya kaayo isog. Hindi siya manumbag sa akong kamot. So, mild lang siya ba? Dili siya pareha ng mga sabon na kuan. And then, what else? Mura to siya guys. Ang uban ani ako namang di panggamit ni. Wala na ako matagal mag-vlog diha. So, time check guys is 8 na ng gabi guys. So, nag-ano pa ako dito guys. Nagtutupi ng mga damit ko kasi nag-ano ako dito guys. Naglilinis kanina. And then, hindi ko natapos kasi guys. Oras na para mag-ready sa mga gagamitin ko bukas sa pagluluto. Like garlic, onion. Binalatan ko na siya guys. And then, for tomorrow, hindi na ako mahirapan sa mga gagamitin ko sa pagluto. And then, for now is ko guys. Nagtupi ng mga damit ko. Kasi hindi pa naman ako inaantok guys. Kasi, uminom ako ng Coke na naman. Pag uminom ako ng Coke at saka kaping guys, hindi talaga ako makatulog. Hindi pala ito magkasya itong ko dito. Yung damit ko ba guys na hindi ko man sinusuot. So, inilagay ko na lang siya dito sa box. Hindi ito magkasya. So, hi guys, may hapon. So, karon guys is muli na po ko sa mga kay last Saturday wa man ko na uli. So, karon kay magdala ako og bag na ko and then ako ang mga kanang anik-anik ra akong pangdadon guys. Dili na ako magdala og bulingon. And then mag-impake na ako guys. Para makasayo-sayo ko og gikan diri kay muhapit pa man po ko mga palituron ako guys para dadon ako sa balay. So, mag-andam na ako guys. So, init pa man po kayo guys. Siguro mga around ito na kumula ko siguro guys. Kinapakoy hapito na pamaliton lagi. So, mga alas 3 is makasakay na siguro ko. And then mga 4 na anak ko dito sa balay. So, ang
akong dadon guys is may napkin. Napkin ako. Sudlay. Then may wallet. And then what else? Luto mi og bakbak. Itagtad ng paadaan kay di ko pili manari ng napay biyan kay sa itagtad ng bahagi ng tiblan takmo ulit po. Magluto mi og bakbak guys, oh. Mo niya mong sudanon. Gitagaan mi. Kani kay kalong. Napoy ulang. Magluto mi og mud frog. Woo! Nara guys, oh. Daka. Frog. Napami kuan. Shrimp. Ano mo lutoon guys, amo ning tunoon. Nagluto na siya guys. Mano yung sudan, pamahaw. So gitunuan ran ako na siya guys, gibutangan og panakot. Lami kayo guys, mga una to. Pamahaw na to. Na may sobra gabi guys, ay pinirito. Pinirito. Ano mo din ibihon yung kuha na? Nga, lami man. Lami man. Pirit, burun. Sabaw sa? Ano? Lami yung unod guys. Undano. Karon pa ko kakaogbak-bak. Pero baki sa una, sige ko kaogbaki kay manulo man mi dito sa basak. Ano yang legs? Yang thigh. Ngayang kuhan sa piyang pao, murag ahos. Yang uno daw guys kay murag ahos. Kanang ala oh. Pero undanon siya guys. Nara oh. Na. Buti ka maglingkod mo't be. So hi guys, maayong hapon. Mubalik naman po ko guys kay magkuha naman po ko manginabuhi. So karon is alas 3 na din sa amo ang bukid. And then mag-andam na po ko sa akong mga dadunon kay para wala tayong makalimtan. So niya is atong ihatag ni mama tong necklace nga napalit na ko guys. So tanaw na to kung sa reaction niya guys. Og hatagan na to og necklace. Di man to siya kuan guys, pure nga pagka gold pero kuan. Pero dugay to siya ma-fade. So ako to siyang ihatag niya. So ako tong gipalit unta guys para sa ako, pero mura gid dakuan ra ko sa pagka-style niya guys. Pero siguro og masuot na dili ra siguro siya. Ihatag na ko to ni mama and then magpalit ra ko ako. Apang fashion ra gud guys. Pero dugay to siya mo-fade. Kanini ako ang gisuot guys is gi-order na mo ni siya sa kuan sa Hanabi nga kuan shop. Hanabi nga shop or Hanabi nga nagkuan guys, nagbaligya og mga ingani ba mga fashion jewelry. So nagpalit ko og kuan bracelet and then this one necklace, pero ang nakapan ani ako necklace guys is guba iyahang lock. Mura siya kuan ba kanang murag na loose thread. So may tendency di guys nga kuan ni mahulog or lagi mahulog, may lag mabantayan ako ining mahulog kay sayang guys. Very kuan ra siya guys, di siya bugat nga pagka jewelries. So gaan siya and then murag wala ra jud ka bracelet. So kanini agaan ra pud mo siya kung anong dili siya bugat. So ganahan ko sa kuan sa style and then sa ayang pagka klase sa ayang pagka jewelry.
hatangin ninyo unya ang sa reaction ni Mama Og. Hataga na to mga small things but memorable. So, masyado siyang kuan guys, emotional sa mga ganyan. Even sa magkuan mi ana guys, like surprise niya, uyak gyud na siya. So, lantaw na to unya og ang sa reaction niya guys. Bye. So, tawo na to si Mama guys, kaya ako na niihatag niya. Ma! Ali, baka na ko ihatag ni mo. Mga na ni. Tigo man biya, igyon na ko na. Gunaan. Ginuog. May man isyak kuan? 22,000 ba yan eh? Diyan na siya ang kwenta. O, i-freeze na rin. Ano mo mo? Pang suot. Asa na nanugikan? Asa man nanugi pala? Dito sa kuan, mo may mga uso ron nga kuan. Mga uso nga kwintas ba? Labnihan ba nina ko? Kaya niya may pindan. Pindan po niyan. Ay, daw po.